Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon anaw sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo og magapanghinaot kanineng tungora karon sa inyong tagsa-tagsa kanamotangan na nakamo diha uban sa inyong pagpatalinghog uban sa inyong radio set o sa pagpanghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mo mahimo natong magamit sa puhunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod sa kaluwasan kanato nga kini nga mga pagpamatod gitulo ni Master kanamo padin sab nga among gitulo kaninyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia kon may mga basahan man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong mga pangamusta no sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit. Ilabi na sa mga chapter president nga nag-angkon sa radio station para mailagad kining maong programa. Kumusta kaninyo? O sa tanang mga membro sa PBCM diri sa compound, kumusta kaninyo sa malahutayon? O sa pagbarog yun, sa pagtulon ang PBCM nga gitukod ni Master. O sa pagpahigayon para sa tanan nato, nga mga kaigsonan, samtang kini nagapadayon o wala pa magbarog, pwede na nga atong pagpanawagan nga para sa paglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Eric Camus mao usa karon nga makauban sa paghatod sa mga kamatuoran nga anha kaninyo nining programa sa PBCM mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og nining tungura aron sa dili paglangay magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga higalag mga kaigsonan sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingunini kita nga oras mga kaigsonan sa inyong pagpatalinghog nining 30 city na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa sa pagtulunan sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Busa ang among pagpangumusta kaninyo nini karong takna sa inyong pagpaminaw sa radio o ingon man sa pagsudong sa atong programa sa Facebook mga higalag mga kaigsonan. O sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang padagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29 basta gihawag ang tanan nga mga kaigsonan sa pagtambong nining mga higayuna. O kumusta sa inyong pagpatalingog dinhi sa sibihan sa Power Radio dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kamo nagapaminaw sa atong programa matag adlaw kita nga Sabado duha ka hugna mga kaigsunan. Og ang unang hugna niini mabati sa alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kaponon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion live kini sa Facebook. O gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Rizaba. O gusab ang naghatag sponsor nini mo ang GRM Auto ang motorcycle parts trading din nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. O sa dili pa nato ipapadayon ang pagpahibalo sa tanan sa uban pa nga mga radio station aniya pa ang kauban nga ebanghelista magapaila siyang kaugalingon.
Sa gihapon kaninyo mga igsoon magiguban Evangelista Brother Hernaldo Pipi nining tungara karon kauban sa paghatod kininyo sa mga kamaturan nining tulumanon mga langit tong lamdag sa kinabuhi. Bradron? O Brad Hernan, Brad Eric Riveren, atong ipadayon ang pagbahibalo sa mga programa na to. Kumusta sa tanan nga mga nagapataling usab dinis Kidapawan City? Labi na sa tong mga istasyonan, brother, no? Nga inyong gipatalinghugan karon. Dinhi sa Kidapawan City mga kaigsunan ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon, live gyapon kini sa Facebook ang programa. Kumusta usab dinhi sa Manolo Fortis Bukidnon ang atong programa mabati ninyo matag adlaw nga Domingo usab dinhi sa Sibihan sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon. O kining maong programa gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Dental Group ubos sa pagdumala sa Presidente Brother Eutikio Madrihanon. Kumusta sa mga kaigsunan usab ug mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa Sibihan sa RPN Dixkio Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang taknas kapunon ug adunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Dapitan City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DXGR 89.9 Jose Rizal Radio matag Domingo mga kaigsunan alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas Gabuntagon. Live gyapon sa Facebook ang programa o gitagaan kini kinabuhi sa atong igsoon nga chapter president Brother Noel is Feliciano. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo kami matagal ng Domingo dinhi sa RPN Dixkide. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas gagabion live sa Facebook yapon o magita sa YouTube ang atong programa. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo matag Domingo dinhi sa Sibihan sa DYLE. Duha ka hugna kita mga kaigsunan sa inyong pagsunod. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live yapon sa Facebook ang programa. Din gidumulan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibihan sa DXEL Like FM matag Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live yapon sa Facebook o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. At usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nato nga nagatan-aw sa atong programa via Facebook or YouTube dinhi sa tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kaninyo? Sister TC Kulihat ug Sister Lily Patterson, PBC member. Ug usab atong gikumusta si Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kaninyo nga nagalantaw sa atong programa? At usab nga gikumusta ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil J. Carion? Nga itong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita sa screen, 0917-811-8882. Ato sab nga gipaybalo sa mga membros PBC, mga atong mga official nga mga bagong basahon. Available na kini sa ato ang main branch dinhi sa PBC Compound, Barangay San Antonio, sa Misamis Oriental. Makita ninyo sa screen. Busa kuha na kamo kopya nini. Aprobado sa ato ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Dugang usab nga atong pagpaybalo sa tanan nga mga membros PBCM nga kining kanhi ministro ebanghelista nga si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen niyang ulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi nga gitagak og expel na kini siya sa PBCM. Ug kun aduna may yang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang alan sa magtutudlo kana iya-iya na lamang ug walay kalabtanan ng pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O ninihigaw na mga kaigsunan haron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Hernan, Brad Eric, Brad Ron, mao kini kinsa ang nagdala sa matuod nga maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios. Pero sa dili pa nato kini pag-isgutan, ato sa nga i-display Brad Ron o pagpangamusta sa tanan nga mga nagapangutana kanato og atong ipaybalo
asa mabati ang mga pagtubag nato diya kanila, Brother Ron. Okay, mao ni ang mga pangalan sa mga nangutana. Kumusta day kaninyo tanan nga nagapadangat sa mga pangutana? Una din Reverend, mao kini si Boy Ortiga. Ikaduha mao si Rigor Isalid Aniep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikatulo mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikaapat mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Sumo nako, kumusta kaninyo nga mga nagapadangat sa mga pangutana og sundi lang ang among tubag nga inyong babati kini dinhi sa inyong pagpaminaw o pagpatalingog sa RPN DXKO Radyo Ronda sa matag adlong Domingo, oras alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O balik ta sa atong paghisgutan karon, mao kini kinsa ang nagdala sa matuod nga maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Importante kini nga atong pagatun-an, Badron. Pero sa atong pagtuon niini, dili kita mulapas sa sukdanan nga nakatugon, Brad Hernan, Brad Eric, Badron, sa nakasulat sa Biblia nga kung magpamatod gidili ang pagkulang sa mga nakasulat sa Biblia o gidili pod ang pagdugang niya na. O para masayran mo ni ang mga bersikulo, no? O mga sita sa Biblia nga dili ka magdugang sa iyang mapulong o dili ka magkulang. 5 kini nga atong ipakita kanila para kung ilang susihon makita nga mao kini ang sandiganan o bahin sa atong pagpanghugot kung kita pamatuod. Tungod kay ato manggisgutan nga kinsa ang nagdala sa matod nga mayong balita mahitod sa gingharian sa Dios. Nabuhat kini nga mao nga tema o sa pagpamatuod, Brad Ron, kay sadto nga ang usa nato ka magwawali o kauban nga magwali si Brother Kili Incipido. Siya ang pagduki-duki kay ang iyaman daw lagi kuno nga obserbahan o diskubrihon. Iya man gipamatuod nga ang kulang kuno nato ang kana kuno nga aduna pagyud ay diskubrihon nga ipapangita ang gingharian. Wa naman nun siya mangutana diri nato, Bradron, o kaya ba nato ng mapanbagan kay but niyang ipasabot nga ang gingharian ari na sa iyang diskubre. Kay kung diskubre ang hisgutan, Bradron, na diskubre na lugar niya kay diha naman siya nagwali sa Padim. But niyang ipasabot nga nasa Padim ang gingharian. Mo nang atong gisgutan nga mabulag baka ang gitawag og gingharian kay ang iyang gigukod-gukod ani mauman ang gahom, Bradron, kay hilig maning tawhana o gahom kay gisultihan lagi ta niya niini nga dugay na nato siya makita kay tanan di ay nga mga nagdala og spiritual division nga dunggan niya nga nay gahom iyang adtuan, Bradron. Niya nagsugilon pa, nakaabot siya sa Surigao nga na iyang nakita nga isa lisod po ni kay kanang usa ka lubi nga gibuntan, Bradron, kay gihimo mang panagang lugar kanang murag anting-anting na isa labihan nakabugat kay makita mga nato na usay nga ilang kuan sa magpakita sila sa Facebook, Bradron. Makita po nato sa YouTube, Bradron. Ito ay bao de gera amulet, kwintas na gawa sa libon na niyog o bunga ng niyog na walang mata. Karon atong i-display, Bradron, ang akong chat kang Brother Kili, no? Nga conversation namo unya dala sa iyang mga pagtubag kay ako man lugar siya nga gihangyo o gipahibulo, Bradron. Okay, atong i-display, Reverend, ang katong basahon ang inyong conversation tali nining Brad Kili Incipido. Niadto kining October 21 alas 9:22 ang takna sa kagabion PM. Good evening, Kili. So to pa mo ni imong message ngadto kaniya, Reverend. Ngutana lang ko, nagtambong ka diha sa pagadian nga naa si Makarayo. So kay do na may ilang pangsuri-suroy mga membro pod, Bradron, ba nga gipatuo nila nga kinapayas lagi silang pagpamatod. Nakita man ako kay naman sa picture lugar murag si Kili man gini. Motong ako siyang gi-try unya di lagi sa pag type na to ngatana pero kana ngutana ko kana lugar. Good evening, Kili.
ngutana lang ko kung nagtambong ka diha sa pagadian nga naa si Makarayo. Okay. Diyan, Bradron, Atong dayon. idugang ang pag-display sa dugang nimong gipangutanan ini na ning bulan sa November 9 sa alas 7 ang taknas gabiyo niya. Dini na siya ni reply ni Moreb. Matod pa dinhi nga atong mabasa, good evening Kili. Mutambong ka sa birthday ni Master Conference aron makawali ka og otro. Thanks. So tubag niya niining Nobyembre 11 na, so duha ka adlaw milabay mo ning iyang reply diha kanimo Reverend sa alas 12 ang takda sa udto or sa udto ni kay PM. Reverend, morning, sorry kaayo og sa dako nagkong respeto tungod kay ikaw ang gitudlo ni Master nga sumusunod og labaw sa tanang ministro og walay makulang sa imong pagtudlo kanamo og sa katawan. Reb, saludo ako og sakit para sa ako ang desisyon og nagkaistorya nami ni Master sa og gihimo nako ang daghang pangutana og nagsaysay siya nako og gihatag niya nako ang sugo sama sa imong gisugo alang pagwali og mitando ako, ikaw na lang ang magsabot ani nako Reverend. Busa, nakita nato, Bradron, nga nakigsulti daw si Master diya kaniya kinsa ka ng mastera. Kabalo man ta. Kabalo man may Brad Kele. Nga usay gani magpasulod-sulod si Makarayo og dili si Alejandro Badira Jr. Busa mo nang ningon mi nga kinsa ka ng mastera nga mo imong gituhan. Kay na ay mga gipangbilin man ni Master pero atong tigumon sa Bradron. Ato sang ipadayon ang uban niyang pahayag Bradron kung ano nga naresultar gyud nga sa pagdiskubre niya didto gyud ang hugot niya nga didto naman siya ni padayon pagwali kay nakita niya nga tuan na didto ang iyang nadiskubrihan diri sa Padim Bradron nga giingon atong kawatan og tulisan sa pagpamatod sa wali nga Espiritu Santo. Okay, dugang niyang mga mensahe Reb diya sa pag-reply kanimo atong display mao niyo. Diskubrion nako asa taman og unsay lungtad. Dugang padayon din ato gyapong i-display basahon nato ang iyang mga reply diha nimo Reverend. Okay Reb, papil jud nako ni nga magdiskubre mao nga wala nako nimo gilimod kay dako akong respeto para magkinaunsa walay balana og sa gihapon mahimong welcome. Dayon dugang pa dinhi ato na lang ni isunod ni iyang mga reply diha nimo Reverend na pagido. Display nato na adjud ipapangita ang gingharian gawas PBCM nga mao ang turil. Nakita na nila lamang adunay giingon ipag sa og magdiskubre. Murag nakuha nga ning iyang ipag basig ipapangita siguro na og magdiskubre. Dunay giingon nga ipabasa og ipasusi. So mao ning kinatibukan sa tanan niyang reply diha nimo Reverend. So ang ako ani dako kuno siya respeto diha nimo pero unang-una kung tinuod nagrespeto ka imo unta ning gidiskubre diha mismos atubangang Reverend ang mga pangutana og tinuod ba nga ang gingarian wa pagid matuman sa PBCM kay adto pagkampuntas Padim. Kaya ang natuman ko no Bradron ang turil ra. Ang turil ra tanawagan ni sa imong pagdiskubre nawad-an ka sa hustong pagpanabot nahimo kang pobre sa pagpanabot dili diskubre ay pobre hinuon Brad Kile. Mo nay tinuod Na makita nato ang iyang hulagway no nga mao ni nakasinina siya og blow no nga naka-bag lugar Bradron. nga na diya si Mr. Sling bag. Sling bag. Si nakwapon nga mura bitaw og niaksyon panghiyom nga mura pod dala yamid ba no ka nakuha na gyud lugar nila si Kile. Heraclio Kili Insipido na abi pod nila og nabugat gyud. Di gani ta bugatan ni Hermogenes Makarayo og ni Danilo Nakwa Bradron nga nagwali sila nibugat na hinon si Kili. Unya ang katingadaan diha Radkel, ikaw akong gitulad si Makarayo mga tinudloan ko man dito makahinos tinuduan na nahapunta. Manang atong giingon Reverend og tinuod nga nagrespeto ka unang ta imong gikonsultang Reverend unsa ka tinuod ng mga pamaagis pagwali sa Padim. Kay kung pananglitan Brad Hernan, Brad Eric Camos, Brad Ron, kung gahom mo gipangita ni Kili, dili nimo makita ang gahom nga mubulag sa pagtulon ang PBCM Brad Kili base ni
master. Mo nang ningon mig kinsa man ang mastira ng imong pamatian diya nga nakigsulti mo ni master. Samantala nga ako anak ni master gilikayan hinoon. Una-una dapat tungod kay sa material si master akong aman mo akong giwali. Kinis makaraw ang iyang iwali og ganahan pa siya puno niya iyang mama si Rubiniana pero ang i-principal niya si Eusebio Macarayo nga ginganlan pud og Cristobal. Nakaron atong ipabati ang tingog ni master ang pagmisyon og kinsa gitahasan ug asa pud makita lugar ko maghiskot tag gahom ron. Okay, Rep, atong ipabati ang audio clipping sa atong magtutudlo aron nga matagad nagsunod man ni si Brad Kilip imong mapaminawan kon napabailain nga atong patalinghugan nga master gawa sa matuod nga magtutudlo nga nagbilin sa iyang mga audio diri sa kanato nga mga membro sa PBCM niya. Karon pa lang ano, kasinggit sa BCM. Ang maalong pinaugan o sa pagmisyon sa BCM. At nagtala sa mga mayong to. Kaya mo ka na ang mga prinsipyo ulit sa BCM. Ang yatang sa Diyos, taos, nakasabot pa mo sa prinsipyo. Nangasaptan ko atong tutup. Sa napamatian nato Bradron sa PEDM ba igsoong kili o higalang kili kay di man takaway pwede ignog higala. Pero kung naa ka diha nahimo na kang kaaway pud namo sa doktrina kay dito man kanito si Master Bradron kung maghisgot og misyon og pagmantala sa maayong gahom Bradron anha ba kitaon makaplagan sa padim? Dili, Reverend Matinaw kayong gipahayag sa magtutudlo nga diha lang gid sa PBCM. Bueno, atong i-display ang gipahayag sa atong magtutudlo, Reverend, atong basahon para nga ang nagapaminaw ug di man clear sa inyong pandungog ang gisulti sa magtutudlo. So akong basahon ang gisulti sa atong magtutudlo. Paminaw Brad Kile, kung naapabailain nga atong paminawan og pagmisyon og pagmantala sa maayong gahom diha baspadim. Yeah. Ingon si Master, kinahanglan nga karong panahona isinggit sa PBCM ang maayong kadaugan. Awagi PEDM ang pagsinggit sa maayong kadaugan. Mao sa pagmisyon, kini dayang pagsinggit sa maayong kadaugan, mao ang pagmisyon. Si kinsa may mo misyon? Ang PADM dili sa PBCM. Pagmantala sa mga maayong gahom. Kinsay mo mantala gyapon Ang Bradron? PBCM, wa day pagmantala sa mayong gahom Brad Kili para magsunod-sunod ka dito sa PADM nga naa ditong gahom. Si Master may namulong. Pagmantala og pagmisyon sa maayong gahom asa diha sa PBCM. Kay mao kana ang mga prinsipyo o kalagdaan sa PBCM. Dili sa PADM. Oo. Og ang nga gihatag, matubadiri ang gihatag sa Dios sa tao. Nakasabot ba mo sa akong sulti? Kana lang da ano? Oh. Inyo bang nasabtan ang akong gisulti? Klaro pa bagod ng ato paginang aninawon og sabton nga nikingon si Master ang pagmantala sa maayong gahom o kanang giingon pagsinggit sa panahon sa pagsinggit diha raman sa PBCM ang maayong kadaugan mao ang pagmisyon sa PBCM. Brad Kili, katinaw na. Na busa si Master ningon nakasabot mo ana. Inyo bang nasabtan nganong mangutana man siya? Niya na asa man ang imong pagsabot lugar niya na, di wala ka kasabot. Nahagbong ka sa imong diskubre. Muna napobre ka sa pagpanabot. Na, ikadong punto, Brad Eric, na amang diha imong papa, Brad Eric, nga nahimong ministro diha, niya na, no? Kung hisgutan na to si Master sa imong nasayran, nga nakulang na pod og pagkasayod ang imong ginikanan nga si Romy Camus, kung hisgutan ang pagwali, kinsalang kuno ang pamation sa gibilin ni Master nga pamahayag, Brad Eric, sa imong nahibaw-an na. Ang pagpamahayag sa atong magtutudlo, Reverend, dirigid sa PBCM ang tao maminaw sa pagwali sa PBCM o pagdawat pod usab sa kining pagampo. Dili gyapon sa PBCM, dili ngadto sa PADM. Sumala sa pagpahayag sa magtutudlo. Doon na ba kita'y puriban ni ini mga mahal mong tigpaminaw? Doon na, busa nasayod kami nga mga ministro o ang mga membro sa PBCM nga kanunay nagsunod, dili katong mga kuan ba, panumbaling ba? Murag gana-gana lang ang ilang pagpamati. Mo na nga
of an na ang mga ebanghelyo ni Master di kanila. Busa ang imong pagdiskubre, dili garantiya. Ania atong pamation si Master, mismo siya ang namulong nga ang giingon ni Brother Eric Camos, no? Nga si Master nagtugon yun nga sa PBCM lang ta nga magawali mamati. Sunod na, wala na ilain ka. Namuyagyag. Sa kinatibok ang sunasot. Ang wali lang sa bibisiin. Ang tao maminaw. At ang tagadasdaton kayang tagwali, meron mao ang Biblia. At wala nagwali ang bibisiin. Na nagpataka, na nag-unsa. Para ikasumbong kayang tagwali. Wala ito. Pwede. Ikaduha. Ay ang bibisiin. Gagaitap sa mga libro na dokumentado. Hindi manuhali ang bibisiin. Ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka diha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa kalibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Kung atong subayon ang gisulti ni Master word for word, Brad Hernan, unsa ang pagpahayag ni Master kung atong subayon? Mo kinirib kung atong subayon, atong basahon, i-translate sa pagbasa ang voice clip nga atong nadungog mo kinirib. Tinuod na wala nay lain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw. Kay ang pagabatbaton sa iyang pagwali primero mao ang Biblia. Kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka na lang unsa para ikasumbong sa iyang pagwali nga libilos. Dili. Ikaduha kay ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado kay dili man muwali ang PBCM ug basta-basta na lang o nga magyaw-yaw kadiha nga walay dungawan nga mga kasaysayan sa libro sa tibuok nga kalibutan bisan pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXKO, DXIM o DXCO mo kanareb. Busa sayop gyud ka Brad Kili nga ang paminawan PBCM man di ay nga diha ka sa PDM ni Sulod o ni Alayon. Kay matod bas magtutudlo nga sa PBCM lang ang tao maminaw. Dili di ay Brad Eric sa Dili padim PBCM. Klaro kayo gi period, no? Tinuod na wala na ilain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw, period. Napabailain nga ningos master o gawa sa PBCM ang tao maminaw wali napailain. Wa gyud Brad Kili gisirad-an sa magtutudlo kung ang tao maminaw wali diri sa PBCM. o hisgutan nato kay atong gidala nga topiko beron kinsa ang nagdala sa matuod nga maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios. Pag magisgot ra ba og gingharian sa Dios bedron, unang-una ang katawhan sa Dios gitawag usab kana og gingharian sa Dios sa unang hugna nga panahon kay do na may tulo nga kapanahonan nga pagpangalagad bedron. Tinood. Sa last lugar diri sa atong panahon sa Espiritu Santo nga gidala ni Master ang pagpamatod siyang kaugalon dinhi sa pundok nga PBCM ug ang nag-una niini mao nga atong Ginoong Hesukristo. Pero ang pinakauna sa atong Ginoong Hesukristo ang panahon sa kang Hiuba ug ang katawhan niyo ba ang Israel mo yang gitawag og gingharian bradon hain ang prueba. Tinood ka na Reverend, kang prueba, basahon ako Reverend sa Biblia nga may tatak SDA Bible, ani ko mubasa sa Salmos iyang kapitulo 114 bersikulo 2 gingon. Ang Huda nahimong balaan niyang puloy-anan, ang Israel nahimong iyang gingharian. Pagkaklaro kinsa ang nahimong gingharian bradon kung hisgutan ang unang hugna nga panahon? Walay lain Reverend, mao ang Israel. Kung i-convert na to, Brad Kili sa panahon sa PBCM, ang PBCM mao di ang gingharian. Dili kay, niingon ka nga, napay akong diskubrihon nga gingharian. Lugar na mo na mawali. Sa dugay ni mo pagsunod-sunod. Akong duda nga, upaanon gapon ka na mati. Kay dugay-dugay naman ka nga, wala na lugar ta magkita. Sa nagkita ka nga gipawali, nakawali ka, nadugay, wa na hinoon, kay sa sinugdan. Gikan man ka na membro man ka namo kang Reverend Galo sa Cebu City. Nga, ihang Pinoy-anan ini. Nga, diri ka sa Cagayan kay nahimo kang boy, nga tigpamubo sa bulak
tungod sa imong pagmamati sa PBCM na membro ka. Pero og matod pa sa imong kasaysayan, nagagikan pud ka sa PBME, ang Ruben Iclio. Nakaron imbis ni na ka sa PBCM, nibalhin na pud ka sa PADIM kay gumikas imong pagdiscovery na sa Biblia ang gingharian sa Dios mauman ang Israel sa nabasa nato. Di kung sa panahon ron sa Espiritu Santo ang gingharian maupod ang pundok sa PBCM. Gipiho ba yun, Brad Eric, nga ang gingharian kung ang Israel gilangkuban din sa mga katawan o diya usab makita rapod ang gahom diya sa katawang Israel, Brad Eric. Gipiho ba sa Biblia? Gipiho gyud Reb ug ang prueba dinhi ako pagabasahon sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church dinhi sa Salmo kapitulo 145 bersikulo 10 ngadto sa 13 ingon niini ang nakapahayag. Ang tanan mong mga buhat managpasalamat kanimo o Hiyuba ug ang imong mga balaan managdaig kanimo. Sa 11 sila managsulti mahitungod sa himaya sa imong gingharian ug managhisgot mahitungod sa imong gahom. Sa 12 aron nga ang imong mga buhat nga gamhanan igapadayag ngadto sa mga anak sa mga tao ug ang himaya sa pagkahalangdon sa iyang gingharian. Ug sa 13 ang imong gingharian maoy gingharian nga walay katapusan ug ang imong ginsakpan magapadayon ngadto sa tanang mga kaliwatan. Okay, tamo na sa bersikulo 10 lang kung balikan na to, sa gibasa ni Brad Eric, ang tanan mong mga buhat managpasalamat kanimo o Hiyuba ug ang imong mga balaan managdaig kanimo. Sa 11 sila managsulti maytud sa himaya sa imong gingharian ug naghisgot maytud sa imong gahom. Asa sila maghisgot og gahom? Narapod sa gingharian. Unya sa bersikulo 12 aron nga ang imong mga buhat nga gamanan igapadayag ngadto sa mga anak sa mga tao ug ang himaya sa pagkalangdon sa iyang gingharian. Kinsa nang iyang gingharian? Sa Dios. Kinsa ang iyang gingharian? Katong ibasa ni Brother ni kaganina sa Salmo 114:2 kung balikan nato, gi-highlight read. Ang Israel nahimong iyang gingharian, motong ang iyang gingharian Israel di ay sumala sa atong nabasa sa Biblia. Og diya sa Israel na diha sa iyang makatawhan, diya tagpud ang gahom. Kung ang Israel mo ni ang PBCM, ang gahom lugar Brad Kelly, diyas PADIM. Gion sa banimo pagsabot mo na nga, dili lamang kini para sa mga membro nga nasalang, kundi maghatod usab kini katinawon sa uban. Kay kining kaluwasan Bradon, dili man sa mga nasalaag nga naglain pagtukod Bradon. Bisan katong wala pa makadangat sa pagtulon ang PBCM. Hayang prueba Brother Hernan nga ang gahong kung hisgutan, kung ihatag man, kung doon naman, di aragay po na sa katawhan sa Diyos Brad Hernan, na ang dugang pahig sa Biblia. Reb, ang priba atong basahon sa Biblia nga may tatak nga 70 Adventist Church sa Salmo 68 bersikulo 35 rin ang atong pagabasahon. Mo kini ang atong matagad sa Biblia. O Dios, ikaw makalilisang gikan sa imong mga balaang dapit. Ang Dios sa Israel siya nagahatag og kusog og gahom ngadto sa iyang katawhan. Dalaygon ang Dios. Kita mo na. Kung ang Israel mo ang gingharian, nagisnot gugahom, di ba maklaro din hiyo sa gibasa ni Brother na, no? O Diyos, ikaw makalilisang gikan sa imong mga balaang dapit. Ang Diyos sa Israel, siya naghatag og kusog og gahom ngadto sa iyang katawhan, dili dito sa laing katawhan. Dalaygon ang Diyos kay sa Daniel 2:44, kung magtukod ang Diyos og usa ka gingharian, kana daw gingharian na mo'y magalumpag og magaut-ut sa tanang mga gingharian. Og ang gahom niya na dili mahabilin sa lain nga katawan, buti pa sabot sa katawan ra gid sa Dios. Na nabulag ba sumala sa Biblia kung hisgutan nato ang unang hugna nga panahon, di ka nagkasinayop. Kay imo pagtuo nga nalain ang gingharian diha na sa PADIM o tanawa ang fundamental nga gibasyan nato. Og ang Israel nga gihisgutan nga katawhan sa Dios, gihisgutan nga iyang gingharian ang Israel. Sumala sa ato nang nabasa sa Salmo 114:2. Kini bang Israel iya gining katawhan o kini bang Israel siya gid ang nagtukod ni Bradon?
O Reverend, og babasa na to sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Kadawang Samuel Kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24 ang atong basahon Reverend giingon. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulingon nga dapit og dili na mabalhin ni magkasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Busa dinhi sa atong pagbasa sa bersikulo 10 klaro kaayo nga kining Israel mao ning giingog katawhan sa Dios nga mao giingon pod nga gitawag pog gingharian nga gipahimutang sila sa dapit nga dili mabalhin. Oh, buti pasabot brethren kung ang Israel mo ning PBC brethren di na mabalhin sa dapit lang yun sa barangay San Antonio. Tinuod kay diha man natukod ang PBCM sa barangay San Antonio di man dito sa barangay Danao. Oh, nga sakop lang gyapon sa maong lungsod sa Hasaan Misamis Oriental. Oh. Dili kay adto sa Danao nya pagbasa dito kuan na dayon Padim Village brethren. Dili na kay PBCM ramang gyud. Unya kining katawan nga Israel sa unang panahon nga atong gikuhang ihimplo Reverend sa atong kapanahonan. Ang nagtukod niini mao gyud si Ginoong Hioba. Atong mabasa sa bersikulo 24 dinhi gyapon sa kapitulo 7 sa Kadawang Samuel ang giingon. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan og ikaw Hioba mahimong ilang Dios. O di matinaw nga si Hioba ang nagtukod sa Israel samtang sa Padim agoy si Makarayo man ang founder. Kauban ni Dani og ang mga opisyalis unya mingog si Master kuno ang nagtukod pabuyag man mo diha. Nakita ni non Brad Kili nga og maghisgot tag binulokay kanang bulok ba o bugo mabugo hinon ka diha o diha kinsa pay mga bugo diha kung kana man ang rason kay kung pananglitan kining among rason binugo ni be pa discovery nila o diskubriha kung unsa ang pagsagang nimo ang among mga katarungan kay lig-on man ka ang inyong dapit diin diha ka nakadesisyon. Paghatag namo nag-challenge sa inyo ha. Nga karon, tuprog nga ang Israel katawhan man sa Dios. Opisyal ba gyud nga katawhan sa Dios sa unang hugna nga panahon, Brad Eric, nga Israel gyud ang ngalan, di gyud kay lain na hinunog ngalan? Maugi ka na ang pangalan sa katawhan nga gihatag sa Israel. Ang prueba niya na akong pagabasahon dinhi sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa unang hari Kapitulo 18, versikulo 31. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaganon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob. Nga kanila midangat ang pulong ni Hioba nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. O di matinaw ang Israel maoy imong ngalan. Nya ang Israel pod mao ang gingharian Brad Don, Brad Hernan, Brad Eric. Og ang Israel mao pod ang gihatag gagawom di gyud maatos lain. Unya ang Israel gitukurag dapit dili na mabalhin. Og kang Makarayo maong explicar mo atong tuhan nga ang PBC maoy tinuod. Nga namang dito manabalhin na sa Padim mao na hinoy tinuod niya kami na hinunluwason pamatay gani lang wali gani na. Og nakahibaw ka di muot-muot hilonggohon pa kay ikinapayas lagi. Magtagalog nya nadugay matingata pagtubag ni Dani nagka mora bitaw og kanang halo-halo ba nainangka naiaban na naisaging unsa pa nang nasagol lugar kay nadugay nga naghilonggo masibuano nya matagalog lisod lagi kay matod pas na mati murag dili man na Tagalog na og hilonggo na og Tagalog man wa tiwasa Tagalogait. Ilang paminaw siguro kay nakatagalog na kahilunggo marag paminaw nila sikat na gid sila pero tinuod lang dili oy. Hinoon tawgon mo og si Katsupoy dili sikat. Diha gyapon gikuha brado nimo ang sikat pero nalay sumpay no supoy sikat supoy. Katsupoy. Oh na. Karon ang atong susihon tanawa gani ang mga saad sa Dios sa unang hugna nga panahon dili gyud maadto sa laing katawon sa Israel ingon mga kasuguan pagbantay og sugo ang mga pagkahinatag sa kasuguan og ang pagsimba og mga sad sa Israel lang busa kung gusto lugar mo alagad bretron Ang tao sa unang panahon diha lang gyud sa Israel. Israel magpasakop ay nang prueba brother nan. Niyari ang priba itong pagkabasahon sa Biblia gihapon nga may tatak nga SDA sa Roma Kapitulo 9 versikulo 4 atong pagkabasahon. Sila mga Israelinhon o nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba ug ang mga saad. Busa pinagi nini nga ehemplo makita nato kung isubstitute nato ang Israel nga PBCM. Ingon ni ninaw ang mabasa sila nga mga PBCM
ug nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuhan, ang pagsimba ug ang mga saad. Ngano mang nakabutang mga wadkili sa pagdiskubre diha nas padim. Mao kana nga pinaagi nining unang hugna nga panahon nga gipakita nato nga ehemplo. Ang mga saad, pagsimba, pagkahinatag sa kasuhan, kung mubantay kag kasuhan, magpasakop ka usa sa Israel kung hisgutan man ang unang hugna. Karon, kung ang Hiuba mo'y nagtukod sa katawang Israel nga giingon niya gingharian, kinsa ang giwali po diha sa maong gingharian nga Israel, brethren? Walay lain, mao ang nagtukod, mao si Hiuba Reverend. Dili si Hesukristo. Tinod og dili pod ang Espiritu Santo kay una maning hugna sa pagpangalaga diin si Hiuba may gialagaran, siya gid pod ang gimantala sa katawhan nga Israel nga siya nagtukod. Ang pre babasahon og Reverend sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinis Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 ang giingon. Kay igamantala ko, singular ko, mantala mo nang sangyaw, ang ngalan ni Hiuba. Pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, yang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagka matinumanon, o walay kasalanan, siya matarong og matulid. Masa, klaro kay Reverend, nga ang gimantala sa katawang Israel sa unang panahon, dili Kristo, dili Espiritu Santo, kundi ngalan ni Hiuba og kalakip ang titulo nga bato. Nakita nato nga pagkahisgutan ang unang hugna nga panahon, si Hiuba gyud ang gimantala. Pero, Brad Hernan, nganong wala mapadayon o padayon ba ang wali nga Hiuba, Brother Nan? Dili na rin atong pamatud-an ko na basahon ta ang Biblia nga may tatak nga SDA sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 mao kini ang atong matagad og sila dili na gayud magatudlo ang tagsatag sa katawo sa iyang isig katawo ug ang tagsatag sa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Hiuba. Kay silang tanan na nagpakaila na kanako, gikan sa labing diyutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Hiuba. Bisag diya lang takutob, Brother Nan, Okay. Brother Ron, matinaw na Brother Eric. Nga sa atong pangutana, padayon ba ang wali nga Hiuba? Ano na ba'y pagkatob? Matinaw. Nga dili di ay magpadayon. Kay kung magpadayon, nganong ingnon man, sila dili naging magtudlo ang tagsatag sa katao sa isig katao o ang tagsatag sa katao sa igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo siya ba? Padayon din ang di na itudlo. Busa, kadtong unang hugna nga panahon, nga kung hisgutan na to ang gingharian, mauman ang Israel, kung mangita tagam, naragapon sa katawhan nga Israel gihatag sa Dios, dili di ay napadayon ang wali sa unang hugna nga panahon. Kung hisgutan nga nawala naman ang wali sa unang hugna nga panahon, ug kay ang Israel badron mauman ang gitawag og gingharian. Asa naman di ang gingharian badron kung katupo na ang panahon sa Israel ug ang pagwali sa Hiuba nga mao gigamit sa gingharian sa Dios nga mao ang Israel badron. Ang gingharian Reverend diha na dayon makita sa kapanahonan sa atong Ginoong si Kristo din ang nangalaga diha kang Kristo gitawag na po ng gingharian. Ang pre-babasahon ko Reverend sa Biblia nga may tatak gyapon 70 Adventist Church sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 5 ug 6. Ang pre-bang akong basahon giingon, "O gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta." 6. Og naghimo kanato nga usa ka gingharian, kanang kanato gilangkuban man na sa mga tinun-an ni Kristo, mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug Amahan, kaniya ang himaya ug ang pagpanggahom hangtod sa kahangturan. Amen. Nakita nato matinaw sa Pinadayag bersikulo 6 sa gibasa ni Bradron, og naghimo kanato nga usa ka gingharian nga mga saserdote ngadto sa ang Dios ug Amahan. Nakaron kay ang mga alagad man ni sa Dios o ang mga alagad sa atong Ginoong Kristo nga nahimong saserdote ug nahimong gingharian, sila nga mga katawan katumba sa panahon kang Hiuba Bradron nga ang Israel mao ang gingharian nya gihatag gahom og sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang iyang pundok kay gitawag man pod og gingharian. Diya bagyapon makita ang kahulugan nga ang gingharian gahom na aragyapon diya naglangkob, Brother Eric, sumala sa Biblia. Na mabasa rin. Ug atong basahon kining ang Biblia Seventh-day Adventist Church dinhi sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 20. Ingon ini ang nakapahayag.
Kay ang gingharian sa Dios dili hinimog palabas kun dili sa gahom. Busa, nakita nato nga pagisgutan ang gingharian sa Dios, dili di ay kuno hinimog palabas kung dili gahom. Busa ang gahom, naragyapon makita, kay ang katawan sa Dios, gitawag man gyapon og gingharian. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Gipahayag ba yun ni Apostol Pablo nga, giklaro nga, naa kanila ang gingharian nga nadawat o sila mismo pod bradron sa nabasa na nato sa Pinareg Kapitulo 1, versikulo 5 ug 6, sila man gihimong saserdote o gingharian. Nakaron, naaba nila nadawat ang gingharian gyud pod bradron, gi-confirm ba ni Apostol Pablo? Konfirmado si Pablo nga nadawat gid nilang gingharian, Reverend. Ug ang prueba basahon ko sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Hebreohanon kapitulo 12 bersikulo 28 mo ni atong mabasa. Busa magmapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat og gingharian nga dili matarog, ug tungod niya na ihalad ta ngadto sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod ug pagkahadlok. Busa, Brad Kili, kung hisgutan ang ikaduang hugna nga panahon, ang gingharian sa Dios nara sa pundok ni Kristo. O hisgutan ang gahom nara sa pundok ni Kristo, di kay magduy-duy ang mga tao ni Kristo. Asa man di ang gahom ani? Wala gyud na bulag. Oh, wala na bulag. Samtang ikaw na bulag. Kung hisgutan man ang example nga atong gipakita, duha na kahugna. Nakaron, ang atong siguruhon din sa pagsusi, kay nag-ingon man si Apostol Pablo, mapasalamaton kita sa atong pagpakadawat sa gingharian. Kung naa na sila kang Kristo nga nadawat ang gingharian, giun sa pagpayag sa Biblia, Brother Hernan. Ingon ka na pagpahayag kung diha na sila ni Kristo, ato ka nang basahon ang Biblia nga may tatak nga Seventh-day Adventist Church sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 mao kini. Busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat ang daang mga butang na nagpangaginatan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na. Busa ang bag-ong mga butang nga nahiabot na tungod kay naa na sila kang Kristo. Busa kun ang tao na kang Kristo, siya bag-o nang binuhat ngano? Tungod kay ang unang hugna nga panahon bradron, panahon man kang Yuba. Oh. Pag mo transfer na ang mga tao diha sa atong Ginoong Kristo, bag-o na siyang binuhat. Kana ang nakasulat sa Biblia. Ingon rebas makarayo. Ang among gisulti, nakasulat sa Biblia, nakasulat ta sa Biblia, pero nadugay nahimong mga tabliya. Wa naman magkadimao, ha? Nakaron. Niao, ang rason kay mapasalamaton kita sa pagpakadawat sa gingharian sa Dios. Unya, nabag-o na sila na akang Kristo, bag-o na silang binan. Hain pa ang dugang gisgutan nga gilangkuban sa mapasalamaton kita sa pagpakadawat sa gingharian sa Dios. Brad Eric, hain ang gilangkuban sa kita. Mao kana Reverend, ang giling nakapahayag dinhi sa Biblia Seventh-day Adventist Church dinhi sa Episo kapitulo 5 bersikulo 30. Sanglit mga bahin man kita sa iyang lawas. Busa makita mo nang yaksyon tagdiango kay kumplito man lugar nga pag-ingon ni Apostol Pablo, mapasalamaton kita sa atong pagpakadawat sa gingharian sa Dios. Niingon si Pablo kinsay kauban, sanglit mga bahin man kita sa iyang lawas. Naa di sa lawas ang katong gilangkuban sa pagkadawat nila sa gingharian. Ngano? Kay sila usag bitawag og gingharian. Brad Kili, dili kay ang gingharian ngadtos lain pangitaon. Kung ang PBCM mauni ang gitukod po ni Kristo, ang PBCM mauni ang gingharian. Dili kay mangita kag gingharian sa dili PBCM. Nasaypan gid na nimo kay adto kas padim. Namo na nga kung nakasabot ka kanang padim, padon sa atong kaisipan. Nakaron, pagpuriba hain man kining lawas bradron. Nga mao kini ang gilangkuban sa hisgutan ni Apostol Pablo nga mapasalamaton kita sa pagpakadawat sa gingharian. Unya sila pod ang gitawag og gingharian bradron, ang gisgutan nga kita sa lawas, mga bahin man. Kita sa lawas. Hain ang lawas bradron. Mao kanang iglesia, Reverend, ug ang ulo niya ng iglesia nga gingog lawas din nahimong bahin o na nagpakadawat sila sa gingharian katong gingon ni Pablo kita, ang ulo si Ginoong Hesukristo. Ang prima basahon ako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 mo niya mabasa. Siya si Kristong gipasabot, mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Oh, nakita nato nga ang mga tinun-an ni Kristo gihimong gingharian naapod diha ang gahom. Una gilangkuban sa kita nga kadtong kita mabasa pod sa Episo 5:30 nga mga bahin kita sa lawas, ang lawas ang iglesia.
Pero sa Roma 9:24 nga mga Hudyo ug mga Hentil nga natawag nga mao kita nga dili gikan sa Hudyo lamang kundi sa mga Hentil usab. Unang dura ka hutong o grupo o pundok sa panahon kang Kristo ang natawag nga sila mao ang gitawag og gingharian sa Dios. Ang lawas nga mong iglesia kun unsang tawag niya na. Basahon ko lang ang nakasulat dinhi sa Biblia sa may tatak Seventh-day Adventist Church, no? Sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16 ingon ni ang nakasulat sa Biblia. Pagpangamustay kamo ang usag-usap pinagi sa balaan ngalok. Ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kaninyo. Brad Kelly, kung hisgutan ang ikaduhang hugna nga panahon, ang gihimong gingharian dili na katong Israel. Ang iglesia ni Kristo mao ang tawag diha niya na sa gitawag og gingharian ug ang gahom naa diha na langkob na sa kahulugan sa 4:20 sa unang Korinto kay ang gingharian sa Dios dili hinimog palabas kundi sa gahom pero dili na adto sa lain ang maong gahom nasulod ra gyapon sa iglesia sumala sa nakasulat sa Biblia. Yang pangutana, kung ang gingharian gitawag og gahom, og nagkahulugan usab ganag mga katawhan, katubang gingharian nga nakuptan sa gilangkuban sa Roma 9:24 nga mao kita nga gitawag Hudyo og mga Hentil, mga bahin kita sa lawas, Episo 5:30. Katubang gingharian nga nakuptan nila padayon bato nga naa sa ilang mga kamot sa duha ka hutong Hudyo ug mga Hentil. Brad Eric sumala sa nakasulat sa Biblia. Akong pagbabasahon Riberen ang prueba dinhi sa Maayong Balita Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Dinhi sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 ingon niini nakapahayag. Og midugang si Jesus busa, sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Busa kadtong nakadawat sa gingharian sa Dios mauman ang mga tinun-an ni Kristo nga gilangkuban bredron sa Hudyo ug mga Hentil. Nga mong iglesia. Oh, iglesia ni Kristo. Dili di magpadayon nila kay gisultihan ni Kristo busa. Oh, klaro, midugang si Jesus. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagkakwaon gikan kaninyo dito sa nakadawat. Og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong bunga. Kung sa Seventh-day Adventist ni nga Biblia, ihatag ngadto sa usa ka nasod. Wa may nasod nga way tao, may mga taong mudawat niya na. O nakita nato nga dili di ay magpadayon. Busa kung naa na kanang gingharian nga ang mudalan niya na mao ang mga tao, kay ihatag man sa mga tao, brethren. Kana ba kung madawat na sa mga tao nga naa sa mga usa ka nasod, brethren? Sila na ba ang magwali diyon sa gingharian, brethren? Sila gyud Riberen. Ug ang prueba basahon ako sa Biblia gapon rib nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinis Mateo kapitulo 24 bersikulo 14 ang giingon. Og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan. Ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Busa nagkilikin sa di ay ang muwali sa gingharian kung matuman na kining tagna. Katong mga tao nga sa Mateo 21:43 nga gikan sa sinugdan gikuha sa mga tinun-an ni Kristo nga gilangkuban sa Hudyo ug mga Hentil. Waon ang gingharian kanila og ihatag ngadto sa mga tao. Siyempre kung naa na madawat na sa mga tao, sila na ang mawali. Matod pa nimo ang katumanan padim sa imong nadiskubre atong sosihon dayon. Gitag na ba sa Biblia, brethren? Gitawag man, brethren, nga imyo na ang tao sa unang Korinto 13:9 og 10, brethren, di ba? Tinuod Riberen. Pero sa ubang hubad, brethren, kung atong basahon ang ubang hubad sa Biblia, gitag na ba yun nga moabot ang gingharian kung basahon ka ng unang Korinto 13:9 og 10, brethren? Gitag na Riberen nga dunay pag-abot sa gingharian ug kining Biblia nga atong gamiton The Voice Bible. Oh, usab kita niya na, brethren, no? Step. Atong ipakita kay para ba legal ba kay kining ilang kinagaskas man din, brethren. No? may- Nakuha man ang cover. cover lugar nimo, brethren, Ang pero purpose, pero na ang voice niya. Oh, ang voice. makita. Okay. Kinigasgas sila kay kudigo raman ko. Atong basahon din is
1 Corinthians chapter 13 verse 9 and up to 10. Gingon, gifts of knowledge and prophecy are partial at best, at least for now. Sa verse 10, but when the perfection and fullness of God's kingdom arrive, all the parts will end. Sa atong pinulungan, Brad Ron. Sa atong pinulungan, gingon kini sa pagpahayag, ang mga gasa sa kahibalo og propesya mo'y bahin sa labing maayo, labing minos sa pagkakaron. Yes, apan inig-abot sa kahingpitan o kahugpungan sa gingharian sa Dios ang tanang bahin matapos. Busa ni ining tagnaan nalangkob na. Nga gisgutan sa bersikulo 10, katinaw. Apan inig-abot sa kahingpitan o kahupnganan sa gingharian sa Dios. Brandon, kahupnganan, di ba? Kahupnganan sa gingharian sa Dios. Ang tanang bahin matapos. Di, inig-abot sa English bitaw giklaro, but when the perfection and fullness of God's kingdom arrive, ang arrive, moabot di ang gingharian. Busakin sa ang maabtan makasulti o makawali sa gingharian sa tibuok kalibutan. Katong mga tao nga mukupot niya na, busa gitag na nga, ang perfect di ay, perfection, mao ang pag-abot sa gingharian sa Diyos, kahugpungan. Pero sa ubang hubad sa Biblia, bradron, ang gingharian sa Diyos diin mahugpong. Kinibap, diha na sa Espiritu Santo, bradron, para masabtan ni Kili, bradron, nga matod pa nila nakuwang nagpanabot, bradron. Imbes nagdiscovery, napobre kay nakuwang naman sa pagpanabot. Kining Biblia na po reveren nga gitawag mayong balita nga Biblia Reb, Catholic Edition, hiligaynon. Basahon ako ang unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10 ang giingon. Sa lain na po nga hubad, bradron. Lain na po din nga hubad, pero mao ra gyapon unang Korinto 13, 9 ug 10. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Ang gipahayag diri Reverend, nagisgot na po si Pablo dinhi nga doon kuno sila pulong sang Dios nga ilang nadawatan, kay gihatag man sila kanang bugay, pero matod pa ni Pablo dili daw to hingpit. Unya doon na pud kuno hingpit nga moabot, nya katong dili hingpit nga mao ang pagwali sa pulong sang Dios magataliwan or mawala. So atong susihon, hain gipahinungod kining pagwali nila sa pulong sang Dios nga anaa kanila pero matod pa dili hingpit og mawala inig abot sa kahingpitan. Dini gyapon rib sa Biblia may gipahayag dinhi nga gitawag maayong balita Biblia Catholic Edition hiligaynon. Aron ako mabasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Gingon gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios moning ilang giwali dili hingpit og mawala nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa matinaw nga ang pagwali di ay may tuod kang Kristo mawala. Ug kay mawala man ang hingpit nga moabot. Muna na ang iwali nga dili na di ay Kristo ang balita nga iwali. Ug ang hingpit mao na kana kauban na gilangkuban sa gingharian sa Dios sumala sa The Voice nga Bible sa unang Korinto 13, 9 ug 10. Na kung matuman na unsa na ang gingharian kung maiwali na sa mga tao nga nasa usa ka nasod sa sumala sa Biblia, Brad Hernan, unsa nang matanga sa wali sa gingharian sa Dios. Espiritu Santo na kanarib atong pamatud-an kana basahon ta ang may tatak nga 70 Adventist Church nga Biblia, Roma kapitulo 14 bersikulo 17. Kay ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon kundi pagkamatarong og pakigdait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Matinaw na nga ang gingharian di ay sa Dios sumala sa nabasa. Dili kalanon o ilimnon kundi pagkamatong og pakigdait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Busa ang gilangkuban na sa gingharian kay mawala man ang wali nga Kristo diin sila pod ang mga tinun-an gitawag og gingharian naapod kanila ang gahom. Nakita na to nga ang gingharian sa Dios diha na sa Espiritu Santo. Di modo nga doon na di mawali niya na. Brad Kelly, ang kana bang imong gitampuhan karon nga pwede may mawali sa gingharian? Pagkadakong sayop nimo, ha? Nangutanag pa ka, dili maglisod si Reverend niya na, pag pamatuod kay gitudluan kita ni Master niya na, ikaw ra ba'y nagsulti-sulti, tinuod nga, ang imong pagpasabot wa na'y kulang. Na kay wa may kulang, di na makakakaroon, kay kung way kulang, anong niadto man ka sa husto, hingpit. Di nagpasabot nga dili ni hingpit.
kulang ni nga gingon nimo walay kulang kay nganong nibalhin man ka. Di imo kung gibakakan pagbakak na Brad Kili oy. Nga karon, naabagay mo dala sa wali nga Espiritu Santo Brad Eric kung mubuto na ang pusil, mubuto pa bagotro kung ang tagna matuman na, tumanunon pa ba? Doon nagyoy magdala og pagpamatuod na Reveren sa pagwali na diya sa Espiritu Santo o gulay lain ana ang PBCM mo'y modala Reveren ug dili katong padim ug ang prueba dinhi ako pagbasahon sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon ini nakapahayag ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. So Busa- wala ko kaulaw Reveren, kita mangyod ang nagwali sa Espiritu Santo dili katong padim nga gikan dinhi nga gikuha ang doktrina sa PBCM. Oh, nakita nato Brad Kelly. Busa kay naa naman sa PBC man katumanan sa pagwali sa Espiritu Santo. Busa dili tungod kay bag-ohon ta nga imbis na bag-o diya sa Espiritu Santo nga pag-alagad kay nagsugod man kang Kristo. Gikan kang Huban nagsugod, nabag-o na ang mga tao diha kang Kristo. Pagwalaon na ang wali nga Kristo, ang kabag-uhan diri na sa Espiritu Santo. Unsay prueba bradron? Ang prueba Reverend basahon ako sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Diretso na lang no. Diretso na lang nato dayon sa Roma 7:6 aron makuha gid ang punto nga dinhi nagyod ang bag-ong pagpangalagad sa Espiritu Santo. Dili kay gamiton nila kay abi bag-o silang nisubol nga pagtulunan bradron. Tinuod ka na. Sila na lugar bag-o. Nya pasahon ako gingon apan karon tungod sa atong pagayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kitagikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa mga mahal namong tigpaminaw kung kisa ang nagdala sa matuod nga maayong balita mahitod sa gingaran sa Dios, dili katong balita nga gibalitas mga agta nga nangitom lang og ipakaagta man nato kun dili sa PBCM ngano ang katumanan sa gingarian diri iwali sa pagtulon ang PBCM natuman busa dili nga dito nila tumanon busa ang bag-ong pagpangalagad resulta tungod kay gikan kang Kristo diri sa Espiritu Santo na bag-o na away tagna kili nga bag-ohon pa diya sa padim. Dugang pa asa man Brad Kili nga kun ang tagna natuman na tumaron pa pag-usap. Busa mga mahal namong tigpaminaw, gihinaot na mo o nang hinaot mi nga nasabtan ninyo ang kamaturan. Busa, kung nakasabot ta sa kamaturan, kita magpasakop para kompleto makuha na to ang kalawasan. Dili dito kay kana kalaglagan kay sa mga kawatan o tulisan nga inyong gituuhan nga nangawat diri sa sistema sa pagpamatuod sa PBC. Ang tudya ang among ikalagad kanyo, sa ngalan na lamang sa magtutulno, Divine Master Tomas Dinyo Senior, kinyang inyong alagad, Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister, o sa ngalan sa kauban ng mga ebanghilista. Iniusab ang inyong alagad, Ebanghilista Brother Eric Camus. Kinusab inyong isod Ebanghilista Brother Hernaldo Pipe. O kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, gamimingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.